kuha na mas. Mas, sika ha. Diri pigyo ka sa balay. Sige, ikaw di sig panglungkab diri ha. Ano mangawat man ka ha? Ano mangawat ka? Ano mangawat ka? Gutom. Tubag. Saba, oh. Ayaw nagpangawat ha. Liksi ka ha. Cellphone. Sama na. Unsa na? Cellphone. Tubag dayon. Unsa na? Cellphone. Oh, unsa ko man ang cellphone? Ano di ka managotok sa Pag-vlog ha, pag-vlog. Ayog nagpangawat. Sika. Nagpangawat. Pag-vlog ha? Pag-vlog ha? Saan man na po? Pag-vlog. Pag-vlog. Mag-video-video ra ka. Tanang bulo. Hato mo sa inyong balay. Pag-video, magkaon ka, maligo, limpyo, malibang ka na. Video i-upload 3 times a day ha? Uli dito, uli. Kahit basig magpuspusan na ka karon. Uli, pag-video. Makakorta ka. Pag-video ha? Ayun na sig pangawat ha? Undangin na ng bisyo ni mo sig pangawat pag-video. Hindi, pag-vlog. Pag-vlog. Ha? Sakaw na, kay ni tao. Hello guys! Pasalamat sa kwatong tao no, kagitagaan sa kunya og cellphone ug iyaha pa jud kong gitudloan unsaon pag-vlog karon first vlog nako ni guys. Karon tudluan ta mo kung unsaon nako pagkawat ani nga balay. Oh, hala nga balay. So watch and learn.